DXBC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Yes, magkakasama, maayong adlaw! Nausap ka na itong tanan. Siyempre, maayo kayong atong adlaw karon magkakasama. Gumikan kay Mother's Day magkakasama ng atong selebrasyon karon. Tungod niya na, kinahan ang ato ang tumbukon ug rumpuhod karon. Aron atong dakdakan sa grasya para sa ato ang listener of the day. Atong, ayun, kinsay tagiya ni Balaya. Diretso na ni, ano din ni Puto. Ayun. Kita mo na. Mayong adlaw, Mrs. Kisa pangalan? Maribel Pait, sir. Pila edad ni mo, Mama Maribel? Hi. Okay, Mama Maribel, 45 years old. Pilay imong anak karon. Saan? Dito, sir. Tito! Basta-basta, no? Congratulations sa imo adlaw. Happy mother na mother din. Tito ka po. Palakpakan! Basta-basta. Mama Maribel, gumikan kay Mother's Day karon ikaw sa nga kuwaga sa inunggan gawas anak natin paminawan kay PHDC arin in Davao dakdakan gyud ka namo sa grasya karon nga adlaw. Pero before ka nako dakdakan sa grasya ngano man gyud PHDC ba ginapaminaw ni Ma'am Maribel? Sir, mga balita o kanang dagang kumatunan sa drama, mga love story, anak. Dugay na ka kapaminaw ana? Ano, sir? Dugay na. Napon sa tubalan. Ay, Davao Occidental. Oo, Di sir. basta-basta, no? Sige, salamat kay ka Ma'am Maribel. Ang tungon niya na Ma'am Maribel nga certified listener ka sa DXDC rin in Davao, ikaw ang mo napili karon nga listener of the day. Asa man na imo radyo Ma'am Maribel? Asa man? Don't pagbiday di basta-basta yun. Baterira, ilisan ta na. Ibutang na din. Kaya ato ilisan. Guniti, Ma'am Maribel, ang ato ang bagong radyo. Hey! Hindi ka lang sa nato kung mo andar ba? Kasi hindi kayo mo andar. Gabi? Basta-basta din. Dahunog tayo. Salamat kay Ma'am Maribel, ha? Okay. Sige, salamat kay Ma'am. Salamat, sir. Okay, sige, salamat po. Dili pa na mo. Naniod ko na mo, ha? Mahal ang wala ko tanong. Nanabay kanon. Nanay kanon. Sudan. Wala pa. Ay, boy! Ayaw ko nasa. Woo! Pagkita. Ay, sus! Pahumot ko pagkakasama. Litsong Manaw! Woo! Dili pa ginamao. Dapat, kang magsige sa nagungit sa Litsong Manaw, dapat ay pantula. Bugnaw! Nasupins! Di basta-basta yun, ha? Naanay sa Litsong Manok, napag-ipog ng soft drinks, pagkabunasan. Dili pa na mga Maribel. Ato ng tingpito ng amo ang grasya ng igatag ka na mo karon gumikan kay Listener of the Day ka man, unya Mother's Day pa yun, ang imuhang handumanan sa siging paminaw DXDC rin in Davao, ang ato ang DXDC t-shirts. Listener of the Day. Yan ma'am, gawin ito ma'am. Perting igua! Oy! Ang gata sila nga manginaw po ng DXDC para kaparihan po din mo po. Maminaw na mo mga silingan sa Dixtise. Wala na rin grasya. Yay! Mga kasama! Okay, si Ma'am Maribel Pahit, diri karon sa may San Francisco de Asis, Matina, Rosing ng ato kasunod sa Davao. Siya ang ato ang listener of the day karon. Kini sa radyo Bandudong Rin Lubosbog, Tatak Arimen. DXBC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo.